Good morning, class. Today I will be showing you the tentative documentation sequence for our final requirement. So as you can see na ay duha ka columns diha. So kani ang first column mao ni ang sequence, potential sequence meaning to say na ay chances nga naapay subject for changes pa siya. Posibleng naapay idugang or posibleng nga naatay kuhaon. And then the second column na diha ang gagmay nga detalye kung unsa ni ang about sa kada item. So, start ta with the about the company and the vision of the company. Now, um, traditionally, sa about sa company, dapat magpili mo og kumpanya nga inyong studyhan, inyong evaluate, mag-observe mo sa ilang processes. But then, with this time of pandemic, murag dili na to na kaya, no? Kay mga batanon para mo basig dili mo pagawason or basta limited ang ato ang mga actions sa karon. So ang mahitabo sa kani nga items, hatagan ta mo og sample company. So mag-assume ta og isa ka kompanya and then i-assume nato nga mao to iyang feature, okay? And mao to ang iyang mga activities, mao to iyang processes and then mao na to siya ang dapat ang i-analyze ninyo para mabuhatan natong enterprise architecture nga plan. So as to ahatong nga kompanya naa siya sa baba, panako siya natapos but this is a developmental nga document. I-share ko ni sa inyo ha. And please check from time to time kay ako ning i-update as to the profile of the company nga dapat basis ninyo sa inyuhang documentation nga dapat i-submit. Okay, so the requirement has two parts. We have the analysis of the current state, and then we have the future state or your proposed enterprise architecture for the company nga i-assume nato. So for the analysis of the current state, you will be doing the SWOT analysis. So yeah, we also have SWOT matrix and strategies. Internal factors, evaluation matrix, external factors, evaluation matrix, IA matrix, and so on and so forth. So for the proposed na po diha, right? And so on and so forth. So medyo daghan siya and potentially napatay gagmay nga madugang diha nga importante for the EA implementation and development, no? So para matabangan ko ninyo pod, sa diha nga paagi, no? So meaning to say, sa next nga mga topics na to or sa mga meetings na to, no, after sa examination, mag-discuss sa unsa ning naaani nila, right? And then after the discussion, inyong i-apply sa inyong final project, no? And yon, so nga na mahitabo. So someone from your class would be discussing about these items. So kung kinsa to sila na nakigi-prepare din hino another columns. So we have for November 23 for the section DE1 and DF1, there are sets of reporters, and for the section JK1 and JOW1 na naputay reporters. So kung mabantayan ninyo ang reporters, kadto ni siyang groupings ninyo sa previous nga activity nato kato na ay color coding. So same nga mga team members. Okay? So for the SWOT analysis, ayan. So when we say SWOT analysis, this will help us to generate feasible alternative strategies, not to select or determine which strategies are best. All right. For the SWOT matrix and strategies, so what is it and how is it done? So na yung mga set of reporters diha, no? So yon. So mo yung kaog strategies. So it is a matching tool that will help the managers develop four types of strategies, no? I-match nato tong strength and opportunities, weakness and opportunities, the strength and threats, the weakness and threats. So, ana, for the internal factors,
So again, as a reporter inyuhang i-discuss dito unsay naa diha unya unsaon siya pagbuhat nga matrix. So it summarizes, sorry, and evaluates the major strength and weaknesses in the functional area. So mao na siyang i-report nila Miss Mary Joy and uh, Mr. Garcia for the other section. For the external factor evaluation, same na tayo set of reporters. So ang kaning sa external lang nato, it summarizes and evaluate the economic, social, cultural, demographic, environmental, to name a few, no? So basta it focused on the external factors of the company. We also have IE matrix. So these positions and organizations, different divisions, no, in a 9-cell display. So dapat ang reporters ninyo ang reporters din mag-focus on um unsaon nato para mailhan nato nga ang isa ka organization na belong siya ato nga cell, no? So basically kani nga mga matrices are associated with each other, no? So kaning mga reporters dinhi sa IE matrix dapat be mindful sa katong previous nga mga topics because significant ang result, especially kaning duha. So ang result manggod aning duha ka mga matrices dinhi are utilized sa ato ang IE matrix. So I hope ang reporters nga naka-assign sa IE matrix, no? So should give importance pod sa kaning previous nga mga reporters and even katong sa SWOT analysis. All right. Okay, and even ang uban nga bisag wala naka-assign sa report no mamina because after each presentation naa natay tasking nga mahitabo nga i-reflect ninyo sa inyong final documentation. Okay? For the proposed enterprise architecture, so we have this Gantt chart and per charts. So kaning nga mga charts are useful for planning and scheduling of the projects. So, kung sa siya magsugod, unsay mga activities ninyo, pilay budget nga dapat ninyo i-allocate diha, no? And then, asa nga mga activities ang potentially mag-overlap, okay? And then, ICT strategies dayon. So, based, kaning da din ako man day mag-report din based sa nabuhat nato nga strategies or SWOT matrix, no? Based sa mapping nato dinhi unsa dayon tong pilion ninyo as part of the team nga mga ICT strategies nga ah, dapat i-implement nato sa atong gi-assume nga company. But then again, ang inyong mga strategies nga pilion dinhi magdepende sa kung unsa tong feature sa kumpanya. Like for instance, wa sila budget, walay know-how ang ilahang mga um, manpower. So unsaon ninyo na siya pag-strategize para maka-create gihapon kag enterprise architecture para sa ilaha, no? So i-consider nato na siya. So we also have EA domain mapping and we have the EA concept. So yesterday kung nakabantay mo sa video na dito na ko gipakita nga murag conceptual framework. Na to. O nawala akong wait, sorry. Yan, ako'y gipakita nga conceptual framework. Pangitaon sa nako kadali. Okay, kanito siya, right? So, wherein gi-integrate na dihaon sa itong mga possible ICT innovations ang propose ninyo for the company nga atong gi-assume, right? Karon ang succeeding nga sections or items sa inyong planning or sa template kailangan nato ni siya i-dissect pagyud individually assuming na kay na-indicate dinhi nga oy mag-online digitization mi system about ani and so on so forth. Ato na siyang um i-dissect, no? So para ma-dissect na mogamit ka ani nga mga diagrams. We have entity relationship diagram. So meaning to say sa isa ka system naay isa ka entity relationship diagram, no? Pero maghatag kog guidelines as to unsa lay buhatan ninyo nga
buhatan ninyo nga system, right? Kay assuming na kay napulo ka na identify nga mga automations for the company, murag hago na pud sa inyo ha kung buhatan niyo tanan. So at least siguro magpili lang mo og isa to 1 to 3 nga systems nga buhatan nato og ERD as well as context diagram, DFD, and graphical user interface. So basically, si ERD, mag-focus na siya on the database design. Sa katong data model or ER model. We also have context diagram. So mo ni siya ang level 0 of the data flow diagram in relation to the processes nga naa sa atong company. We also have DFD, data flow diagram, representing a flow of data through a process or a system. And the last nga model nga buhaton ninyo is on the graphical user interface. So ang reporters dinhi will focus on unsa may mga considerations when we design a graphical user interface. So naabay dapat timan-an, no? O ana lang. So mao na siya ang um, details sa atong final project, and mag-post ra ko og task, no, nga pwede ninyo i-update didto kay from time to time after sa kada report mahatag tag task, and mag-assume ko nga ma-reflect na ninyo ang inyong output dito sa document nga akong i-share sa inyo ha. That is. So again, kung naay questions, pangutana lang, mga hilumon ra ba mo sa chat? Unya, pagka mo na lang sa inyong private, basig tagyaw-yaw na mo dito. So, ayaw kaulog pangutana, right? Okay, so i-upload na nako ni siya nga document, and please i-visit siya from time to time for the updates of our company profile, and if in case napatay madugang dinhi nga mga items. Okay, thank you so much for listening.